karong adlaw atong explore ang overview sa Quezon, Bukidnon, usa sa mga nindot o peaceful nga lugar diri sa probinsya sa Bukidnon. Atong tan-awon ang palibot ug presko nga environment ug mga tourist destination nga ginabisita sa daghang tao. Makita gyud nato diri nga natural beauty sa lugar and green nga mga kahoy ug kabukiran ug mga taon nga community nga pahimo nga espesyal ang Quezon para sa mga turista ug mga residente. Daghan pud nga activity ug place diri nga pwede ma-enjoy diri gikan sa relaxing nga overview. Makita gid nato diri nga daghan mga statue tapad, daghan kay mga makita nato ang daghan nga mga agricultural o na si Mama Mary o nindot nga environment diri. Pwede ta mga picture diri o usa pa naay kung gusto mong pahulay naay napod sila pasilungan diri. Makita gid nato nga hinlo gid siya o pagkano nga statue. Kung gusto mong laag diri guys, visit na ni nga lugar ni. Kung taga Bukidnon mo kaya mo kalaag diri, laagan na ninyo para ma-experience niyo ang tsada og nice nga environment. Sa na diri nga kita ninyo ang langit guys, ka ano siya, tsada gid kay view. Mo ni siya nga lugar guys, kay libre ni siya ug usa pa malingaw gid mo diri kay peaceful kay diri nga environment o usa pa daghan mo kapicturan. Kita na to na beach lang statue guys. Quezon usa sa mga lungsod sa Bukidnon nga naiglahan tungod sa preskong nga klima o green nga palibot. Daghan diri nga umahan o natural nga attractions nga ginabisita sa mga tao tungod sa malinawon nga environment. Daghan pud diri nga tao nga ganahan moani diri para makarelax sa overview. Usa sa pinaka nindot sa Quezon, Bukidnon kay ang ilang natural nga environment, daghan sa kahoy, presko nga hangin o relaxing kaayo nga palibot. Makita pud nato nga importante gyud ang ampingan ang natural aron mapadayon ang dako kaayo role sa agriculture diri sa overview Quezon, Bukidnon. Daghang residente nga nagatrabaho sa farming, livestock. Ang agriculture usa ka nagsuporta sa pangkinabuhian sa mga tao diri ug dako pud ni natabang sa local economy. So ang Quezon dili lang nailhan tungod sa nature kundi pati pud sa mga friendly nga tao o peaceful nga community. Daghan pug turista spot nga ginabisita sa mga tourist, labi na sa overview sa gusto maka-experience sa natural beauty sa Bukidnon. Pwede na mo ani diri sa overview. Sa akong na-experience sa pagbisita diri sa overview sa Quezon, Bukidnon, nalingawid ko tungod sa peaceful nga environment o sa mga tsada nga nature o preskong nga hangin. Makarelaxid kaayo siya, pati na ang mga palibot nga kapawala gyud siya o kakaapoy o ka-stress. Makita gyud nato samot na makahinto nga diri nga lugar is ma-enjoy gyud ko
tungod sa mga scenic view o malinawon nga mga atmosphere sa lugar. Nakita po na ako nga daghan tao nga nagaani diri dili lang para mag-relax kundi para pud maka-appreciate sa natural beauty of culture sa Bukidnon. Nice good siya nga place para sa mga gusto mag-unwind, mag-banding uban sa pamilya, barkada, o maka-experience sa simple pero meaningful nga travel experience. Kabalong kita nga ang Quezon kay usa sa mga lungsod sa probinsya sa Bukidnon nga nailhan tungod sa mga agricultural ug nindot nga natural nga palibot. Sa una, daghan sa mga residente nga diri nagasalig sa farming of livestock isip sa ilang pangkinabuhian. Hangtod karon importante gyapon ang agricultural sa ekonomiya sa lugar. Sa paglabay ng mga panahon, nidagan ang development sa Quezon sama sa mga establishment, tourist spot o local businesses. Bisan sa naga-develop nga lugar, dahil gyapon ang pag-amping sa nature o sa peaceful nga environment nga usa sa mga rason nganong daghan tao nga ganahan mobisita diri sa overview Quezon Bukidnon. Nailhan dili lang tungod sa agricultural kundi pati gyud sa tourism o natural attraction nga nagapakita sa kamaayuhan diri sa Bukidnon. Karon nakita gyud nato nga sada kay ilang pag-recreation diri sa overview. Kita nato ilang dalan padung sa Kabos o labi na sa mga palibot daghan kayo mga bundok-bundok, tapos ang nakainindot nga overview o labi na sa kanilang dalan mo na natsadahan nyo. Karon padulong namin pauli o ako pauli na ko. Makita na to nga tsadak ilang mga hagdanan no. Padulong na to sa mga lokal nga baligya o mga pagkaon. Makita na to dito karon unsa gina dito o mga lokal mga communities nga nagapuyo diri. Kanipon nga community is ka-maintain niya po sila og cleanliness diri sa overview sa Quezon Bukidnon. Kanang atong nakita nga mao din na ang store nila diri karon kinirado na sila kay hapon na. Kita gyud nato nga tsada og daghan silang baligya. Gusto mo magdalag pasalubong, nagay pasalubong, klase-klaseng mga baligya, keychain o uban pa. Para to akong pag-explore diri sa overview sa Quezon Bukidnon. Daghan salamat sa inyong pag-uban. Hinaot nga ato gyapong ampingan ang environment ug suporta sa local tourist diri sa overview Quezon Bukidnon.